siguro makaigsunan ang unang paragraph sa ato ang Ebanghelyo karon. Klaro na nato sinati ilabi na sa panahon sa piniliay. So mao kana sa panahon sa election day o daghan nga mampilya usab nga nabuak tungod sa dagan sa politika. So makaigsunan sa itong Ebanghelyo atong mabasa ang katapusang ikaduha nga dako nga diskurso ni Jesus sa Ebanghelyo ni San Mateo, kanang gitawag nato the missionary discourse. Human sa iyahang pagpili sa napulog duha ka mga apostoles, si Jesus mihatag kanila og instruction o giandam sila sa pagatubang sa pagpanglutos gikan sa ilang mga kaubanan sa nasod, mga dili Hudiyo, ug lakip na ang ilang kaugalingong pamilya. Sa ilang pagsangyaw sa gingarian sa Ginoo, ang mga tinun-an makatinati og mga pagsulay og mga kagulanan. So mao na siya. Usahay ang uban nato makaigsunan moapil sa mga mandated organization sa simbahan, parokya, tapos kulang sa orientation, tungod kay lahi man ang ilahang pagtanaw. So mao kana siya. So dunay mga pagsakripisyo nga atuwa usab masinati. So bisan man lang diha sa contribution sa panahon nga dunay kakulian, dunay mga activities sa parokya. So mao na siya. So ginagmay nga tampo nga dakong challenge na sa daghang giapilan nga organisasyon kay sila man mo contribute man So mao na ang tan-awon usab sa ato makaigsunan basi mingon siya nga diri ra ko aning grupuha mo contribute. So dili kay kabahin man ka sa ubang grupo. So ingon ana usa sa mga kakulian o diha sa ato ang pag-apil sa mga ministry ang ato ang mga mahal sa kinabuhi kubanan sa pamilya wa sad malipay o usahay anaa kwaon ang imuhang gitagana nga oras para sa simbahan tungod kay mangayo usab sila. So na ang pagbalanse nato makaigsunan aron mahimong malinaw sulod diha sa panimalay. So mao kini nga mga hitabo makaigsunan nga magsignal nga matapos na ang paghingilin sa katawhan sa Ginoo ug ang panahon sa Mesiyas. Ang pagsangyaw sa gingarian maghatag og pagkabahin-bahin. Dili tungod sa mensahe kundi sa paagi sa pagdawat sa katawhan niini. So sa atong padayon nga pagpalig-on sa ato ang BEC sa matag kapilya so ana ang mga gitawag natong challenges kay daghan sad ang dili maminaw ug daghan sab nga way pagpakabana. So dunay lain-lain nga mga tubag niini makaigsunan unsa man ang pagsalikway dili pagkasinabot sulod sa panimalay, ang mga tinun-an ni Jesus makaambit sa kaulawan sa krus. Mawad-an sila sa ilang daan, yutan-on nga kinabuhi sa sala, tungod kang Jesus, o sa baylo makaangkon sa kinabuhing dayon nga nahiusa kaniya. Gigamhan o gigiyahan sa Espiritu Santo sila nga maghatag og mga maayong bunga para sa gingharian. Isip mga mamumuo sa parasan sa Ginoo, sila maghatag og tamis nga mga ubas. Isip mga trabahante diha sa umahan sa Ginoo, sila maghatag og daghang ani. Ingon nga mga mangingisda sa mga tao, sila maghakot og daghang ani. So unsa may hagit para kanato mga igsuon? Mangayo kita sa grasya nga mulahutay sa pagpasan sa atong mga krus. Ikaduha, matinud-anon kita nga modawat sa kabubuton sa Ginoo. May nagpalihog para sa katalingbanong pag-ampi.